atong isgutan karon igsoon may kalabot kini sa mga kabalauran sa Dios. Kung ang tanang tao igsoon sa kalibutan obligado ba ta nga mutuman. Alang kang kinsa igsoon ang kabalauran o mga tulumanon. Mag-isgot na gani og pagsimba. Amen. Makwestiyon na kakaroon igsoon nga, uy, ang Dios naghimo man siya og adlaw nga ilong simba. So, kano nagsimba mo? Di man siya tukma sa adlaw nga gihatag sa Dios. Amen? So, ma-encounter na igsoon. Hallelujah. So, kailangan nato nga tun-an ang Biblia. Amen? Gato igsoon is basyanan Biblia naman. Hallelujah. Ngano nga dunay mga alagad sa Ginoo nga nagsimba sila tukma ra po sa adlaw Domingo. Amen? O niya, doon na po yung mga alagad sa Ginoo nga nagsimba usab tugma po sa adlaw Sabado. Nya, di na to igsumay kayan nga mapog ka ng punto, basig may ma-encounter mo nga mayon sila nga obligado jud ka nga mutuman sa mando sa Dios nga hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay kay kini gibalaan sa Dios. Ingunang ato nga tun-an karon, usa sa atong tun-an, hallelujah, kung ngano nga kita karon adlaw Domingo man, anyway wala ta magsimbang adlaw ha. Ang atong tumong igsoon is nining adlaw atong gisimbang Dios. Ang atong isgutan igsoon alang kang kinsa ang mga kabalauran o tulumanon. So, Salmo 147, versikulo 19 hangtod sa 20. Pinapakita niya ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran o ang iyang mga tulumanon kang Israel. Wala niya buhata ang ingon, niini sa bisad unsa nga nasod, o mahitungod sa iyang mga tulumanon, sila wala mang hibalo ni ana, dahil ko ninyo si Dios. Versikulo 19, ginapakita niya ang iyang pulong kang Jacob. Praise God. Ang iyang kabalauran o ang iyang mga tulumanon kang Israel. Unsa diay? Ang kabalauran kuno o tulumanon kang Israel. Unsa man ang Israel igsoon? Nasod sa Israel. Amen. Unya kung basahan sa Biblia ng balaang kasulatan sumala sa mga references kay si Jacob o si Israel, gitawag magod usa ni igsoon. Gitawag siya og Israel si Jacob sadya nga nakigbugno siya sa anghel. Amen. Sadya nga nakigbugno siya sa anghel, ingon si Jacob nga di tikabuhian kundi kunin mo padalanginan. Amen. So, unang-una igsoon ang iyang pangalan Jacob. Hallelujah. Ug unya human igsoon nga wa ginabuhi ang anghel nga iyang gikabugno sumala sa Biblia, nakigbugno siya sa anghel. Unya ang iyang katuyuan nganong nakigbugno sa igsoon is ganahan siya mapadalanginan. Unya ingon siya, dili ko ikaw puyan. Hantod nga imo akong panalanginan. So karon igsoon sa diya kay wa magbuhi ni Jacob igsoon ang anghel. Praise God. Ang iyang ngalan iyang from Jacob gitawag siya into Israel. Atong basahin igsoon ang patunay igsoon nga dili kaning Israel of Jacob, bantay-bantay mo ha. Ang Israel of Jacob usa ra ni siya, usa ra ni ka persona. So doon na instances sa Biblia igsoon nga usa ra diay ang gitumong, usa ra ka persona ang gitumong. Dili duha. So doon na tay atong basihanan karon, atong basahon kung paano siya nahimo nga Israel from Jacob into Israel. Isaiah 48 versikulo 12. Patalinghog ka na ko o Jacob o Israel nga akong tinawag, ako mao siya, ako mao ang una, ako mao siya. Praise God. So, Jacob ug Israel ang gi-refer sa Isaiah 48 versikulo 12. Now, atong dugang paglaro sa Genesis chapter 32 verse 28. Genesis 32 verse 38. So, 28. Oh. Og siya mingon, dili ka na pagahingnan na Jacob kun dili si Israel kay nakibugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog. Isaiah 48 versikulo 12. Kaning Israel of Jacob. Doon na ang pagtawag niya Israel of Jacob. Ganun gitawag sa Israel. So, kaning so dili day sa duha ka persona kaning Israel of Jacob. Usa na sa ka persona. So karon ison giklaro nagyon ang pulong sa Ginoo
og siya mingon, dili ka na pagahinganlan og hakop. Usuna ko, og siya mingon, dili ka na pagahinganlan nga si Jacob, kundili si Israel. So una, ang iya ng pangalan ni Son is Jacob. Pero doon ay paglubad niya, dili ka na pagahinganlan og ako kundili Israel. Unsay tumong Son, unsay rason nganong ang unang pangalan niya Jacob o niya mindeklarar ang Biblia nga dili sa paganganlan og Jacob kundili Israel na. Sa rason mga igsoon nga nagingon kay nakigbugno ka sa Dios. Praise God. Kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog ka. So una na igsoon niya pangalan Jacob. Praise God. Kundili si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog ka. So ang pag-aagi son sa iyang pagdaog hala sa iyang pagpakibugno, ang iyang kanang gitawag blessing son is gitawag sa Israel. Balik ta sa Salmo 147, Salmo 147 versikulo 19-20. Atong balikan igsoon para atong maklaro tin-aw nato pagmayo. Salmo 147 versikulo 19 o 20. Ang 19 igsoon nagingon, ginapakita niya ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran ug ang iyang mga tulumanon kang Israel. So kanis Israel ug Jacob usara, no? Ang iyang kabalauran ug ang iyang mga tulumanon kang Israel. Praise God. Versikulo 20. Wala niya buhata ang iyon ini sabi sa unsa nga nasod ug mahitungod sa iyang mga tulumanon, sila wala makapahibalo ni ana. Daygon ninyo ang Ginoo. Dunay punto igsoon nga ang gitagaan igsoon og sa mga kabalauran. Versikulo 19, ginapakita niya ang iyang kabalauran, ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran ug ang iyang mga tulumanon kang Israel. Usa ko no? Ang ginapakita dito igsoon kabalauran ug tulumanon kang Israel. Unsa man naka-inkluso sa mga tulumanon kabalauran kaning adlaw ipapahulay usa dito. Amen. Unya sumala pa gihatag niya tulumanon kang Israel. O ang Israel igsoon nasod kini. Versikulo 20, wala niya buhata ang ingon ini sa bisan unsa nga nasod. Pasabot unsa inyo mga punto igsoon. Gihatag niya ang kabalauran ug ang tulumanon kang Israel. Unya sa unahan, gilig-on mga igsoon nga wala niya buhata ang ingon ini nga bisan unsa. Kung atong balikan, wala niya buhata ang ingon ini sa bisan unsa nga nasod. Mataganong wa ta karon magtigom, wa ta karon magsimba sa Dios sa tukma sa adlaw Sabado. Inawi wa ta magsimba nga adlaw ang atong gisimba ang Dios. Praise God. Ngano igsoon nga wa mata mosimba sa Dios diha sa adlaw nga Sabado o tukma sa adlaw Sabado nga mao ang pagsimba sa Dios. Ngano wala man. Kano naman tas Domingo. Kay sumala igsoon nila sa balaang kasulatan, sumala ron pod no sa Salmo 147 ang kabalauran og tulumanon nagturag is Israel. Nga naman igsoon, unsa may nasa Israel day? Katong mga naulipon sa Ehipto. Now, gilikon sa versikulo 20. Kung imabasa ng Biblia sa versikulo 20, wala niya buhata ang ingon ini. Unsa man niya buhata ang ingon ini? Katong tulumanon o kasangguan. Klaro igsoon nga wala niya buhata ang ingon ini sa bisan unsa nga nasod. Pasabot na may igsoon niya nga katong diyang tulumanon o mga kabalauran igsoon, wala dito sa bisan unsa nasod. Gawas lamang sa Israel. Wala niya kinibuhata sa bisan unsa nga nasod, kato lamang sa Israel nga naman. Sila ang naulipon sa Ehipto igsoon, sila mao giagak gikuha sa Dios ngadto sa Ehipto o sila magitagag sugo igsoon nga bantayan nimo ang adlaw nga ipapahulay. Mao na rason igsoon nga dunay nagsimba pod tukma sa adlaw Sabado. Praise God. Unya biblical man sa. Amen. Di po ta pwede igsoon nga inong ka ang pulong sa Diyos imong tumanon o imong supakon. Diba? Technical igsoon nga pangutana, ang pulong ba sa Diyos, ang sugod ba sa Diyos imong supakon o imong tumanon? Praise God. Ang sugod sa Diyos nga hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay o magbalaan kay niini, subong man sa Diyos.
Nya karon anong namo mo diri sa simbahan adlaw Domingo, kasugong na sa Dios na magbantay ka sa adlaw Sabado magbalaan kinini. So ang pangutana, imong gusto tumanon ang sugo sa Dios o imong subakon? Corner ka. Technical nga pangutana igsuon, tumanon nimo ang sugo sa Dios o imong subakon? Kana iyo man Dios, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay o magbalaan kini kanini. So mo na technical nga pangutana, tumanon o subakon? Karon igsuon ay siyempre kada simba mi sa Dios adlaw Domingo. Adi kung mutuman na, technical pildi ka. Mahimo kay igsoon nga mahimo kay igsoon na nga pildi jud kay igsoon. Kay og yung pagkasupakon, ang Dios yung supakon. Amen. Now ato kalangan mo igsoon, ang pagtupag igsoon sa pangutana imo ra dinhi. Wa mi magsupak. Praise God. Among nasabtan mga igsoon nga ang kana diyang adlaw ipapahulay. Tunay sugo pero alang lang sa tibok Israel, way labot ang tibok kalibutan. Kay iyong paigsoon nga tibok kalibutan, o tagi, mit lang sa versikulo 19 nga ginapakita niya ang iyang pulong kahagop, ang iyang kabalauran, o ang iyang mga tulmanon sa tibok kalibutan. Kung tibok kalibutan pa ang sugo. Amen. Pero, gano'y ikson nga, ang tubag gano'ng wamantan ng alagad sa Diyos, umantang simba sa Diyos adang Domingo. Kaya magsugo din sa adang Paulay, ano nga sa tibok Israel, kato na ulipon kato sa ito. Mo din nga sugo migso. So, ang klaro yung sunog tinaw, nga nung nangalagad tas Ginoo, sa adlaw nga Domingo, tukma ba ta nangalagad og adlaw ha? Nangalagad ta sa Dios, tukma sa Domingo. Kaya ang atong papangalagad, unang-una dili adlaw nga itong galagad mo din Dios. Sa pagkabanhaw ni Kristo, unsa nga adlaw nga inig simba alang sa mga Kristiyano. Ang pangutana sa pagkabanhaw ni Kristo, unsa nga adlaw nga inig simba alang sa mga Kristohanon or Kristiyano. So, versikulo 1, og sa panghiyalabay na sa adlaw nga ipapahulay, it means Sabado, sa nagbanag-banag na ang nahaunang adlaw nga semana, pasabot Domingo, si Maria Magdalena o ang usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Ang atong i-point out sa versikulo 1 kung unsang adlaw. Hallelujah. Miadto si Maria Magdalena sa lubnganan. Versikulo 8. Hallelujah. O sila midali sa pagpahawa sa lubnganan upan sa kahadlok o sa dakong kalipay. O nanalagan sila aron sa pagsugilon ngadto sa iyang mga tinunan. Una igsoon sa versikulo 1, atong karon igsoon nga sa nagbanag-banag pa ang nahaunang adlaw sa semana. It means igsoon Domingo na ha? Domingo. Si Maria Magdalena o usang Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. So kato igsoon, pag-adto ni Maria igsoon sa lubnganan adlaw Domingo. Okay. So, ang pangutana sa pagkabanhaw ni Kristo, unsa nga adlaw ang nagsimba alang sa Kristiyano? So adlaw Domingo sa bersikulo 1, miadto sila sa lubnganan. Bersikulo 8, og sila midali sa pagpahawa sa lubnganan uban sa kahadlok og sa dakong kalipay, og nanalagan sila aron sa pagsugilon ngadto sa ilang mga tinunan. Versikulo 9, nga napuntig son, o tanawa si Jesus, misugat kanila nga nagingon, take note, sa adlaw nga Sabado, sa nagbanag-banag igsoon, ang adlaw igsoon, ang takna igsoon, praise God, dito sila, o niya, isultiya sila sa anghel nga wa na diri. So mo igsoon nga na mauli sila sa versikulo 8, ning pahawa sila. O sa versikulo 9 igsoon, o tanawa si Jesus, niya itong takna og tanawa si Jesus misugat og miingon kumusta kamo, og sila miduol sa ilang og ilang gigakos ang iyang mga tiil og gisimba siya. Now og dili pa igsoon mandato, praise God, og bawal pa ang pagsimba sa Dios sa adlaw nga nahaunang adlaw sa semana. Sumala sa bersikulo 1, sumala sa bersikulo 10. Hallelujah. Mingon si Kristo kumusta kamo, og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tiil og ilang gisimba siya. Unsang adlaw? Domingo mga itlod. Praise God, Domingo. O nga, sa versikulo atras ta, aron maklaro ito ikson, versikulo 16. Mayon diya nga, og ang napulog usa ka mga tinunan nangadto sa Galilea sa usa ka bukid nga gitudlo kanila ni Jesus. Versikulo 17. Og sa ilang pagkakita kaniya, ilang gisimba siya. Tunay punto ikson. Gisimba gihapon.
No. Kung bawal pa, kung dili pa ta allowed, hallelujah, kung sa adlaw ipapahulay pa ta watay labot sa sugo, unta mi si Kristo ayaw ko simbahan ning adlaw kay wala pay adlaw Sabado. Amen. Pero wa man sila bawali so. Una sa pag-meet up ni Maria Magdalena dito sa versikulo 8 igsoon wa sila ning ayaw sa simbahan karon. Kunya sa pag-meet up na sab ni Jesus Christ ngadto siyang espesyal nga mga apostoles nga gipili. Wa gyapon niya sa waya yung sa ayaw sa kuning simbahan. Kay ngano man sa bersikulo 17 o sa ilang pagkakita kaniya ilang gisimba siya. Wa gyud sumpak-sumpak iso nga dita kasimba sa Dios sa adlaw Domingo.